mapauli ah. Na imusugo tawag ra 100 be. Ikaw ba gitawag ka kay Dre? Gihapon ka ni uli. Ay! Agay! Uy, sayon! Asan mong papa? Ambot lang ma, wala ko kabalo. Asa na ba pala itong tawhana to nga nagagliho ko ndes balay magpatabang ko? Aminaw na ako man, ato sa iyang mga kumpare. Nah, murag ana yun sayon. Murag niinom na po to. Pero tanawa daw dito sa likod ba sinara po dito sa iyang mga manok. Tanawon lang na ako sa likod mo. O tanawa kay nakoy patabangan dere daghan kayo. Okay ma. Uy sayon, asan man yung papa? Nadig to ma, naglingkod. O sa man to, muli na to karon? Ambot lang kay tuaram tudig to naglingkod. Wala din mo istorya nga paulion. Wala mga nagingon. Nag-ingon man gud ko sayon ba, wag yung kay klaro suguon ba? Di ka maminog tarong. So si mama nagtiniguang dapod walam gud ka nagingon anak ma. Sus magpalusot pa jud ka no? Naglaro tong ginan ta kag tanawa dito. Kaya inuon mao na imong giingon nga katan-awo na ako dito. Oh, ni asa man gyud siya ba ngano wa man ni uli. So si mama walam gud ka nagingon nga paulion imong ingon tan-awo ra. Sus parehas na magula sayo. Sunod gani ma, tarungag klaro og sugo para dili ta mga ipit. Kaklaro ato sayon. Dako tawagay mong papa kay daghan pa migtrabahoon dire. Okay ma, tawgon ako ha. Oh, asa man yung papa? Nadig ko ma, Di ba gipaadto naman to nako sa imo ha? niagto labit ako ko ma. Unya asa naman karon? Nasiguro dito basta kay ako na tong itawag. Sigurado gid ka na imong gitawag. Si mama, di man mo to. Ako na gitong gitawag. Dili gid mo to sa imo ngano wa man ani dire. Bahala ka ma kung dili ka mo to. Basta kaya ko na tong itawag siya. Bantay lang gid ka sa ako sayon. Basta ako ma, si Tumar ako sa imong tugo nga tawgon siya. So sayon, kung imo ba tong gitawag, naon ta na to dire. Mga nung dili mjud ka mo tuog sa ako ah. Ani na lang ma. Ayaw ko to gay egwalon kung nangati ko sa imo ah. Pero kung nagsulti ko sa tinuod nga gitawag na ko si Papa, atagi ko 100. Oh sige, deal ko na sayon. Kay kung imo ba tong gitawag, ni uli na unta na to dire. Sige, bantay ka ma. Akong tawagon si Papa. Hoy. Kani mo ang tawgon? Mapili na ko ana. Wala to na to siya muabot siya dire. Ah, sige, basta kaya ko siyang gitawag ganina. Mao kanino, baabuta lang. Ma, si Papa. Uy, der, ano karon ba man ka nga gaina na makagitawag? Siya gitawag. Di ba gitawag ba kang sayon gaina? Gitawag bitaw ko niya pero wala man siya nag-ingon nga papaulion ko dire. Ay ma, klaro kay to. Ako siyang gitawag ganina. Gitawag lagi di mo, pero wala mo mapauli ah. Ma, imusugo, tawag ra 100 be. Pwede yung kang bataan na ka ba? Maayo di ka mura sa deraw. Ikaw ba, gitawag ka gaina. Gihapon ka ni uli.